Gipangtanggal sa task group demolition ang mga hump ug uban pang illegal structure atol sa ilang operasyon sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Pagtanggal sa mga barikada palibot sa mga entrada sa mga tunghaan sa syudad gitun-an sab. Aning nga report. Gipangpungkag sa mga personahe sa task group demolition sa Cagayan de Oro City ang pipila ka mga hump nga anaa sa kadalanan nga nakaperwisyo matod pa sa mga motorista nga gaagi sa lugar. Nakipsab sa giaksyonan ang mga gireklamong illegal structures sa maong barangay. Ang operasyon pinasikad gyapon sa nagpadayong operasyon nga ginahimo sa TG Demolition Team sa mga obstruction sa kadalanan subay sa memorandum gikan sa DILG. Sigon sa TG Demolition Team nga nagsumikad og ilang operasyon, pinaagi na sab sa hangyo sa chairman sa Barangay Kanituan. Na yung mga balay-balay gyapon, especially katong naka-encroach na sa itong mga sidewalk, no? Katong mga illegal nga mga extensions, of course kanang continuing sa mga sidewalk vendor o any obstruction lagi. Samtang ginatun-an karon sa TG Demolition Group ang pagtanggal sa mga barikada nga makita sa syudad, labi na sa mga lugar kung asa anaa ang mga tunghaan. Matod ni Resma, naisgutan na sab kini sa Regional Peace and Order Council ang pagwagtang sa mga barikada ingon man mga hump sa mga pampublikong kadalanan. Migawa sa ilang pagtuon nga among mga babag sa dalan o sasab sa mga nahimong rason nganong adunay aksidente nga gakahitabo sa kadalanan. Ma-consider man gud siya nga road hazard, no? Kay of course especially sa kaning mga highway, ang ato manggong kuan karon is more on signages na lang. Kanang mga barricades ato nanay kuan ang DILG ana nga ipang remove na siya, part of the road clearing operations. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao